Hello mga kandusanan, maayong udto kaninyong tanan. Karon mga kandusanan, giuban ko ni Gloria mga kandusanan, manguha daw migpako. Kay wa ko na dayon sa akong flight sa Maynila mga kandusanan. Kay na late ko mga kandusanan. So karon mga kandusanan, manguha migpako ni Gloria. Gloria, oy, ngano giuban-uban man ko nimo dire. Sa diri oy mga tagpako. Alam pako diri oy. Pangarap. Wa lagi kog lukdo mga kandusanan. Oo. Hoy Gloria, asa naman pud ka? Na naman pud ka diri. Uy, nang kong gibiyaan dito. Eh balo baya ka nga di ko katulad ng imong gusto nga. Ginoko oy ikaw no. Pobre ra baya ka. Ay sig art diha. Balo baya ka. Dito ako ani dito napit. Sugo ka kay Ginoo ko daghan ni mga pako. Kumurang gilab panglabian. Hoy, Ginoo ko sara! Asa naman ka dali na diri? Ginoo ko daghan pa ko. Naman ni uy. First time gina ko nang magpako karon ba. Hilom diha oy. Ngay mo kinaon pa ko, mang kinaon mo sa una. Sa una raman tong oy. Tusukan ni ato kog Maynila ba. Ano ko nakaunan ning pako. Da mura ka gikigwa oy. Ginoo ko. Hoy Sara, sugo ka na di Sara oh. Dili Hoy ta makandosanan oh, nang wa migpa ko. Tanong pila kami nato. Advice. Bisag naa sa pakuhan daghi mga chismosa. Daghi kay mga chismosa. Kay ultimo naara ta diri sa kuan naging mga maritis gapon sa naara ta diri asa. Kuan. dili ta oy. Ang among advice di ay sa manguha og pako dapat makabra. Oh. Para dili pa ako nagbitin. Uy, mo ni mong advice, Sarah? Ika-advise na ko sa mga tao nga manguha bitag pako. Kung ang mga laki manguha og pako, mag-brief ra jud. Kung ang mga babae manguha og pako, magbra. Sama sa among Sama gibot sa among karon beauty karon. Nagbra mi. Iya mag-make up. Ingana dapat manguha og pako. Daghang salamat sa inyong mga kahadusanan ha. Thank you for watching.